Wow! Oy! Wow! Ang banag asawa ko sarap. Oh, yay! Nanghatag na. Thank you, Mabik. So mo ni guys, ang area maka-park rigid mo, dako ra kay parking area diri nya na ay available mga tinda, mga red horse na ra gid siya no. Nya mo na ilang water source. So way problema tubig diri. Ari ta diri, palanay taro na. Palanay rata tanawa mo sit up diri. Chika-chika kay dugay-dugay wa nagakita balik no. Napay kulapo. Oh, tara. So guys, magkambing taron ninyo no. Kuyog ang taga-pundok kay naay naabot gikan sa Canada. Tan-awa ninyo ang tilain kung kinsa ni siya. So guys, naa namin diri sa GY no. Kuyog na nako silang nanay, si tatay, nagkuha namin diri. Nagpahimutang sa sakyanan si Borgonio. Dugay ka na siya naabot. Oh, tatay. So kita ta ninyo sa Goblison adto mi dito magka major camp no karong gabiuna no. So nasod ra gid mi bawla ni mga saka bataron ani. Okay ra, larga. Fire. Diri sa Goblison mo ni oh. Nindot kay area diri lahos ng sakyanan no. Wa na tay lakawon mo ni among major climb no. Tanawan ninyo ang among guest gikan sa Canada unya no, mag-sit up sa amig tent dire tanawan ninyo. So mag-sit up tag tent guys. So pwede ra ta dili magkuan dire. Pwede ra ta dili magtaod sa tong fly kay naa sila yung bunker nga dako. So sin akong anak iyang first time nga mag-sit up og tent oh. Connect tanan. Mo connect na tanan. Kani akong tent guys kay kuan na diri kare sino kare usa. 15 years na ni siya. Dugay na kayo ni. Na. Ihok tanan. So, continue lang. Ginahili, tabang hili. Bale sin, bale, derito. Ang portahan. So, gamay siya. Ito dito. So guys, mao na to. Nato kadali mag-sit up og tent, no? Mga bata ra na, oh. So guys, nagpa-chill na mi dire. Mao na akong giingon ninyong guest nato gikan sa Canada. Mana siya? No? Ana siya? Fresh from Canada. Napot si Pops dito, si Pops. Si Pops, oh. Adara sila. Chill sa midri guys, no? Taas pa kayo may kuhan oras, no? Nakaset na may tent rin, oh. Nas bulantoy dito, oh. Naka-oyo nas Bondawi Jew foam nga foam. Hi guys, nagpa-chill sa midri, no? Oh, nag-chat-chat na may rig mais. Oh, yan natin kape. Kape. Kuya na kasi Kuya Sherwin. Ka na lagi tanong sa una nigling ko na to. Di na nabagi pamati. Sayo pa man, oy, sayo pa. Kita lagi karon mga pagkaon naman. Kape. Lahi ng lawas ko yung buwang, oy. So, kauntan ninyo guys. Oh. Natay mais. Kauntan ninyo. Ah, eh? Na. Okay. So guys, nagsugod na mi. Mo na ako ipares ang mais, oh. Ay, Dora, na nagbayam na ako mo. Lahubog ba ka? Parang abinga na sa. Aw, di ay. Tara lap. Na, kung kape di ko di mainom ron. Maglikas. Ito na sa swimming pool. Asa hili? Uyawag. Butang dito sa swimming pool hili. Ayo lang, ginoy ka mo. Kasi kita swimming pool lagi tagunan. Wala ay to de isla baligya. Bugnaw kayo? Bugnaw kayo? Musa. Ayun, oy, bugnor. Ay pingpungan. Yeah, wa magadag ba kasi yung tatay? Ay, kawawa nga kayo na lang Daniel from Canada, Philippines. Okay? So, di sa tamagkuhan. Binlang di ka to ya. Kuyog na kasi Totoy dire mag-tour mi no siya among tour guide dire sa. Wow! Oy! Wow! Ang banag asawa ko sarap. Oh, yay!
Hatag na. Thank you, Mambik. Oh, yun. Ay, suot pundok ba? Magkilabay mo ni Juana. Bito. Drala ba? So guys, ayan na. So guys, nagtagaan mi ni Mambik pasalubong no from Canada, no? Sponsors by Daddy's Sponsor. Gaming Place. You can go gaming in Daddy's game shop. Okay. And also it's sponsored by Daddy's Gaming Product. Thanks for watching. Thanks for watching. Yeah, now we're continuing and subscribe and continuing. Very good. Grabe. Imported ang So guys, na nami kuan ha. Na nami Nalgin dre inyo hatay, no? Tatay. Lipay. Oh. Mga wala pa rin pag naong. Salamat. Salamat Mambik sa Nalgin, no? Thank you. Salamat sa Naljin ni tatay. So guys, itorta mo diri sa kuan ha. Sa saan diri? Goblison. Koyog nato si Governor Lison. Koyog nato si kuan. Si Totoy Labra. So dira among campsite ya guys. Natoy, koyog natoy. So guys, mao ni si Totoy no, koyog nato dire sa kuan. Tagaan na karon sila. So dire guys, naari ang camp number 1, no? Kita mo yung manunggol dito. Dire. Ang view dire na heart. Napoy daghan nag-camping na dire ron. Hapon, no? Makita manunggal dito. Ha? Ikagabi ba, makita manunggal. Sa kanilang lights ganyan sa kon. Ah. Tower. Si Totoy Labra. May kay mangga na lang. Dire mao ni ang campsite. Daghang campsite dire guys. Atong adtoon ha. So mao ni guys ang area maka-park ra gid mo. Dako ra kay parking area dire nya naay available mga tinda, mga Red Horse na ra gid siya no. So dire naay camp number kuanda po dai. Campsite po dito oh. Napod sila camera nga 360. Oh, nindot po dire kay naay view kahoy ba no? Kita mga kahoy, madunggan ang tingog sa mga motor. So balik na ta, diri usa di ay. Itor mi diri kuya be. Ilog female. Itor si kuan atong paturon be si ako'y cameraman. Gay. Go Totoy. Natay CR day. Laki babae natay basurahan. Ha, Tunga na diha with energy. Koy man eh. sumuka. Nay tindahan. Mga tindahan di siya 24 hours. Kung ano na until 6 p.m. Basta gawas na lechon. Yung mga na ilang water source. So, way problema tubig diri. Way problema parking. Pero ang country, entrance na kay 200. Overnight na. Pwede na mo mag-activity diri, like team building or something. Or kabit building, ano sa ba? Tago kay diri. Tago ay diri, huli ma. Dili na nato i-recommend ha sa atong mga view kay mga good bet ha. Bitaw. Bacteria. No, ganyan puno. Tara ko yoy. Go pa ni. Mana? Oh, hi Makmak. Hi Makmak. Bunkhouse? Bunkhouse mo tingani? Yes, sir. What's up guys? Nasa kuhan, nasa bag. Asa mic toy? Sup guys? Tarunga burgonyo. Mahalo. Ari ta diri, palanay taro na. Palanay rata tanawa mo sit up diri. Oh. Then kami dito gaduyan ra. Ito, ipakita ang duyan paw. Ipakita ang duyan oh. Kay gikapoy na mga yoyo, ang plaster og tent. Duyan ra mi. Gipakapoy na. Gadadag tent, bugat-bugat nya magduyan na di ay. Gatapulan. Oh, fighter, palanay. Sila nanay diri og si tatay nagkaog mangga. Inday pitik nagkaog nagkaon og mangga. So Kuya Arnel, nay t-shirt tatay upaw. So pa-chill sa amin diri tiwas.
Si Ador, oh. Ador! So guys, padong mi dito sa kuan, mangaon mi, no? Dire sa Goblison Peak kay kanang sani? Naay mga pagkaon niya, no? Naay pagkaon, nindot campsite, parkinganan, yung mga tumigawas na ko yung nakukuya, oh. Gikan ni natog duyan. Sila dito, nag-una dito. So, kung maari mo dire, pwede ra mo di gyud magbaho, no? Dala mo kwarta para makakaon mo, no? Nay Danis lechon di ari ini gawas na chip, oh. Boss, may gabi hapon, oh, mo nay gabantay dire. Chill ra kayo. So, sa gawas mao ni ang atubangan di ay, oh. Kaning sani? Doktora Macrina Hills, no? So, mo nang entrance. Then sa mo na ang karsada. Soda mo dayon dire. Naarabay ko ano? Danis lechon. Basig na sila lechon. Unsa ni siya? Humutar na ko yo. Muraog. Monada di ay. Oh. Ha? Paksyo. Kalderita. So mo ni si tindira dire. Sa pangani mo ate? Sa pangani mo? Belia, si Ate Belia, no? Oh, papilit ni Mambik, oh, taga Canada na papilit na. Dara atong sticker dere. Oh, 100. Videohan to na. Unsa ni tay? Manok. Manok kana. Hamonada. 350. Boss koan, sa pangalan mo, boss? Dani, oh, dara Dani. Lechon, oh. Nami dire, oh. Mitira ng buang, oh. So, nangaon sa amin dire, guys, no? Nami ko sudanay. Ano sa kanil nila? Baboy, nami ko, ano? Bisayang manok. Oh, nagkakararnil dito, katatay upaw na. Ador, oh. Kaon sa amin dire, guys. So guys, busog kay mistanan. Oy, lami kay mga sud-Andres Danis, no? Napagod ni sila lechon, baboy, inika, ugma, no? Domingo. Tara mga ano, lo. Mga busog na sila. Okay. Karsada dire. Nag-business na ni sila og nag-discuss nag-business kay business minded na nila, tatay. So, mamalik na mis campsite, guys, kay magtiwas magchika dito. Then, pa-chill na lang mi, no? Dito. Maura ni ang tao karon dili ra crowded. Naidaghan nag-car camping. Kami kay nisod mi ng cabin. Gusto mo saba ron? Saba na pud mi. Ko yung tatay. Kubog na ni, nakainom na ni siya. Kainom kog tubig. Napaabot na lang ni siyang mix. Kanana po ko hilaing kasabanan. Kaya monte dito. So guys, nagtiwas gihapon mi dire ug pa-chill, no? Nagchika-chika kay dugay-dugay wa nagakita balik, no? So kita ta ninyo ikabuntag pohon, no? Kuha na kabutilan na 2, 4, 6. Tubig ra ko ha. Napay kulapo. Ma'am, tubig ra ko ha. Oh, tara. Tubig ra ko. Doha rami magtubig. Sir. Kanina ko, sir. Kanina ko, sir. Wagi ko ninom, tubig ra ko ha, tubig ra. Bye-bye na. See you tomorrow. Bye. Oy, good morning everyone, no? Wala sila dito. Hi. So, malit ko kuan. Mapalit sa ta dito sa gawas og tubig kay nahutdan mig tubig dire. Oras karon kay mga alas 5 pa gafago. Kuan sa nato tong nalgen dire. Giuwan mig kusog gabi, guys, pero ang nindot kay nanay atop abo ang gibutangan sa atin. Mabalik mi trip on po. Nindot ni dire pang pamilya. Kay gikan ni karsada. Na nagikan nimo sa highway mga 30 meters.
Safety po dari kay coral man ang area. Nay tubig diha hug piso. Ano lang? Kasi pangalan mo, boss? Genre lang. Ano kabantay dari. Ano na main gate nila dari, no? Dolra kayo na. Mo ni ang gate, no? Kining Doktora Macrina Hills. Kana din. Ang karsada drama. Sudol rin kaayo. Nice. Ha? Lagi na abit ako ng lechon. Gituyok ng lechon. Silang duha. Mo partner kayo. Ngapi sabi dere guys, no? Kung na kayong panahon. Kapi sa mi. Dapat si Kuwati. Ana din Ni skili kay order nagpasaos ni magkuadon ba. Maxim. Ya kanang bini ba ana din. Fande ni si kuan ug kanang bini siya sa lamig kay musayaw ko. O gipaw ni tatay ni sa. Alas tatay sa baan yung sound speed paw. Alas si. Babae dito ka hili. So nagluto na among Chip no ilogro. Kanton lang sa downgrade. Kaunti siya, wa amtay kuan. Lechon tagabi paksiw. Naluto na ni eh. So guys, nag-break camp na mi diri no? Manamig break camp dito mi nag-camp ganina. So padong na mi mauli. Tara si Ma'am Vic, no? Mo na ang rason nga nung nagtapok mi diri. Gikan as Canada, oh, ha? Tawa hili, oh. Nahili diri kadoyan-doyan. Nagganahan kay anak palitan ni. Asa. Pero saro ta ka buok. So si kuya na dito. So diri lang ta ko to. Kita na punta sa sunod atong adventure, no? Kay Arnel, oh. Bye-bye. Bye-bye mga guys. Bye-bye. Bye-bye. Puho na po.